Sa ba naging course ninyo tong college and then or courses and then unsa tong initial thinking ninyo kung anong kato ang inyong napili? Originally, yun din ako na kuan na course na gusto i-applyan was culinary arts. Pero mahal mo siya na course good. Siyempre, wala man pud back then. Naglisod jud and everything. So, ang gibuhat na ko is nag-apply ko for Scholarship. scholarship. And then, pag atong UIC, at that time ang good, at that peak kay IT was a big hit, jud. IT was in. So, nag-IT ko. Ikaw, Marsh, Kato, first ato kay accountancy man jud ko no kay kato lagi feeling era ta ba nga kaya na to na kabalutaan na. Pero sa UIC man good, every end sa school year kay naa siya kuan kanang mockboard. So wala ko na gano, ningon na lang ko nga mag-shift ko. Of course, mo ko mag-FM ko. Kaya ako ang mga friends, maupod to ilahang Kuha. course nagikuha. ako wala pud ko nakarelate hinoon og kanang mag-change og course. Murag ever since mao gid ako ang gusto na course. Murag daghan lang ko gipagpilian kana katong mga uso good nursing, IT, di ba mga mga uso. Ang gusto lang din ako is magstorya. Kato giisip na ko unsa ba ang course ana then kato mascom ana tapos wala man poy mascom sa UIC kundi communication arts lang then maski na dili jud nako bet ang communication arts. Murag mas gusto ko og mass communication jud. Marag ana gani. Katong pang media gid gani. Kato gid akong gusto. Ikaw, XPF, James. Nursing to siya dapat akong kwaon sa San Pedro tapos sa Broken Share kay